Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. Mindanao may gabi guys. Ato aning dawatan ni taning customer gikan pa mi og matanaw karon. So nagbiyahe katulog nga sila may kay katug banya. May nibasa man ko. So man wala nang tako. Tuwa ka Facebook nimo akong gi-open. Oh. Yung ko bala na sa Natag mo kog number to. kuan man ko kaning admin man ko sa kaning online Tigos online. Oh tapos. Nya gipangita ta ka didto duha ka buok man ang imong FB. Ko nadyo isa ani mo reply ba ni anak ko sige kung ampo ay salamat ni reply. Sus maglarga na mi. Ingon man ni kung naamatan-aw nagtin sakit na ra ba kaayo ako ang likod ingon ko halos di ko ka ginawa. Anak po niya akong anak nga halanay basara gud na kay mura naglain na gyud akong pananaw ba akong giingon. Nanay, di man daw mo kon ugma na daw ka. Sakit na kaya akong likod nilak na gud ko sa dalan. Balik tanay, antusa lang kung sakit nimo, ugma na gud sayo man daw la city. Di na jud ako mantus na tamak-tamakin na lang gud akong likod siya. Ayaw lang na uy kay basig mo unsa ka kay tambok ba ato akong anak na kambal. Siya ayaw lang na uy di So ko gabi na ganito ron guys, kay ka maming matanaw niya kay Nihangyo ato lang yung kwan kay daghan jud nga na hinon mo gina emergency wag time kay emergency no so atong dawatan ta lang may pagkatog ana lang nung gikan magmatan naghatod po sa apo dito nihat nga dahil mo kung panahon ulan nga wala klarong biyahe ba loy pa kay ilang biyahe no so gabi na mga 9:30 di pa mo jud kay tulog pero relax lang unta sige may gabi unsa man atong ipamati ma'am sakit kaya akong likod ay sige kog ubo-ubo nya mamuypoy nang akong mga tiil siguro sa sige na kog antus ba nga ang akong likod kay bantay mo kog tindahan nya magubo ko kahit kaayo ko na lang kog gunitan ng diri mga dughan ako naon na lang nako kay para gani matanggal para karon mo istorya ko mo akong maglisod ko mo ato jud ko tay pahilot na ko tay ayaw ka pa-admit pa-admit na untak ko nya na ako ba pa-admit ka nga dagang kay pasyente ron niya lakaw na dito, lakaw na. Bisang ako yung nag-ingon, ikaw na lang dito. Nga na siya. Sige, oy, magto na lang ko. May gani ka akong anak. Ikapoy po biyahe kay... Ngunit, sige na lang. Kuram lagi isa. Nilakaw dito ila Diluna ya. Mabalik na. Oo, yahan mo ng amigo si Diluna. Kanang apo niya. Sige. Sa pagilain. Kana lang yun yan. Ang akong mga tiil ba na sakit na. Kaning mga dirihan na ako gani. Siguro naningil po ba kay... Siyempre, kaning mo abroad daw, hilot-hilot dito. Balaan ako sa mga abroad, nagyay daghang kwarta, iniguli. Ay, ginuo ko. Dollars, ang real. Mao. Pero pinakadagan, chocolate. Mao yun, maro yun na. Ako mo dala chocolate, o ba, di ba mo dala? Dialysis man gano'n kong Di ba mo dala o ba chocolate, kay hago daw, yung hatag-hatag pa mao talaga. yun. Nya muhatag ka kung gamay, mayon pa sila nga. Pero manggamaya, yung patirighan na parente. Gani. Ay, kulang pa na mo sa kasulduan. Nya, tagaan po ni mong sabon, na hindi matagaan na. Magkuhan po sila, yung kunawa na ni. Kasi ko lang, kikitagang sabon ako wala. Oo. Mahiringan man yun na, wala mahiringan ko. yun. Sabon nga Kay ininsi. display man. Sus, paita kita. Oo. Lang, ano lang sa masa kitong balay mo ma'am? Sa Digos, sa Playa, media, sa Kuan Chapter 7. Sige, basta naka-shout out ma'am sa mga taga-playa. Naminaw siguro karon akong bana diya. Sa playa. Niya human ang akong mama, papa nasa taay, akong papa wala naman siya. Niya akong mama nasa Takurong, nag-ihisot ba? ko kaya to nga mo ani diri nga magpahilot. O sa tanang mga silingan Kita na ka permanente sa kung ginapost sa Digos online. Oo, kay ako may admin niya. Niya ako nang gihimong admin akong bana kay usahay busy po ko. Niya akong anak to naghimo mi yung anak kay mag-post mi sa mga uban nga group di man mi okihan di mi ikuan kung maghimo tag sarili nato kay para kung Nagay nag-away na ron admin og ang kanang mo-post ng mga bago ba. Oo. Kanay mo mang-i-delete. Gani. Ako di buko mo reklamo kay di manatuwang ko. Oo, jud. Nagbuhat po ko ako ang kuan po nagbuhat ko ako. Buwan na gud naka kuan group or 15 ka kuan. Gihimo ko ba nga para sa mga kuan? Hilot Sa ana. tanan maskin sa abroad magkuan kag hilot magawas jud tong imuhay ba Ano ba? pangalan jud nimo. Sulod ay ko dito. Oo, moingon gud na sila gud nga
taga-asa ka, yung kung taga-Digos, siya kailan mo si Eric Hilo, kung nga, akong bana, nakailaan na anak ko. Siya, grabe kayo siya ba, siya yung nagkuhan sa mga hilot-hilot ba. Yung ko, maabot mo Daga dito, mga maayo. OFW magkani dire ka na mo comment na. Oo, Nag-ulit na mo, sila, ano mo po. oo. Lahat daw Sige, mo sige. tuyo. So ayan guys, shout out sa mga taga Playa Digos City. No, nas ma'am dire ato ang tabangan mga maayo iya nga ginapamatisplasan siyempre ina pa sa pagkampus Ginoo. Og tanan nga muduol sa kuha mapahilot. Ay nakainomdom day ko. Katuding na ikambal nga na disgrasya. Oo. Katong gihilot ni Nagkita Muday. may day atong niaging adlaw. Mm. Ito sa palengke. Ay, okay, nagabaligya sila sa paligid. Pahilot siguro mo. ko boss kung magkano. Tama kay nom day ko. Oo. Yeah, mga ko, anak ko. Wala mo ko pag Kaya kung namin, Wala lang, nilusot lang dili sa- magyud mo dagan. nilusot lang sa kung Ay, sa una-una. wato kag ospital, lingon ko, ano, ginoo ko. Sa Katong kaluyan sa permera to Ginoo, na-disgrasya kung to, naano anak. mi diri gigunitan Katong mi na-disgrasya. pamilya na ko, oh. Pira Sa ganitong buwan na to, so ano, naa sa takurong to, na-disgrasya kay ni untol-untol lang iyang motor, pati siya po untol-untol po. Yung ko, abigay na mo patay na kay nalagpot siya tos daplin ba niyang motor niya, yes, lagi nalagpot dito, daplin, flight tayo, gilanay wala sila. kwarta yung taon ni Muli, ay, ano, tapos, Oo, Kaya kaya namatay, akong kung papa namatay man, lang daw. oo. sige Kaya lang, akong anak papa, mo gid. namatay man, ako pa yung nagdialysis. Sige, nakinom-dom na day ko, ako manated ko, ano na yun. O sa mong pamilya. o. Dagan, magugud. Kapod, di ko ginam. Dito ko ganan mag... Dati, Dili ko ma- pag ana niya sa kuha. Dili man ko Ikaw nagakuan kay kung ni anak memorize ka kay. balo niya katong amo ang kuan nga imong banan no tong suki na mo ing kuha uti ng po. Ako Na gid sa kuan Red na Cross yung karon kuan. na trabaho ni Red anak. Cross na siya? Ay, Oo, okay. driver na sa Red Cross niya. Lisod po ba mo apply diha kay dapat na exam. So, salamat kay mi sa Ginoo kay siya na high score sa exam ba. Nya mo to siya na ano nga mo napilian nga driver. Siguro doon ba ang ilahang kuan din ka. Sige, so ayan. So, sa karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot, ang traditional fan. So, magsugod ang kukilot guys. Para sa inyo ni, shout out and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan, may gabi. Siya gihilot ko nimo kataro ko man to kabalik diri ang maayo maglawas niya god. Okay na ka na? Okay ra ya. Hindi kayo ano daw. Okay, sige. Sige, yung kambal. Kambal, suki. Kambal. Nung kabalo ko silang balay na kung siya nga oh kabalo ko na yun na siya. Sakit na bukain ni ba? Ano, Tapos kung pag ito siya hindi nga, mo mahal, mahilot. lakaw na ko eh. Mandidisgrasin, lakaw. Sumuba. Maya naman mo to. Mo to ginapanghambog niya. Dito yung nanay na po. Na may manghihilot. Ano siya. Yun po sa'yo mo. Layo ako dito eh. Lahat mong ipakita ang video niyo mo. Na maayos hindi ay wala sila. Bukos na magkulas na manahilot niya. Babalikan pa kung ito niyo mo niya. Okay naman po sa'yo ko. Larga na. Oo. Kaduwaran. Oh yeah, kaduha, August, September, October, November, December, January. 6 months na. Oo, makasakit ito, no? Sakitan ko ya, oy. Hunday ka nang gahi ako ang lawas. Hindi. Sir, gahiya, oy. Ana gani ka. Ang akong ginabati yun, ka na yun. Ako ang kwan yun. Likod yun na ako akong ginabati. Tapos grabing admit ron ba na kayo? Ay, oo. Kapaga. Ara, Noon ang ginayon sa kumbana nga, anay. kani kaniro. Oh. Dagan ang panon na. Grupo. Pa-admit ka, nga siya, madagan kay kuan. Pasyente, Nalautok na good. Ah! Ah! Ah!
Nahadlok ko unani. Ha? Nahadlok ko. Na? Ingon na niyo na akong likod. Ano naman? Murag makiling na ako ka na maputol. Naputuloy, dakuman. Gani. O sige, doon ang pangalan? Rosia. Parang okay naman. Oo. Para sa una yung nga. Kahit. Tapos ay pinamukha na magrelasyon sila. Nakahinumdum man ko niya. Anak ko kay kuya. Basta hindi na yun makaya. Pwede man magkuhan. Ano pa dyan sa tindahan. Pwede man daw mag-ayaw dito sa ilaha. Alas 11, Rick. Mukha na silingan. Dili lang daw siya musugot nga patuon sa mga balay. Anak ko, nakahinumdum ko. Ano pa dyan ko sa kumana. Nagkatawa ko na kumana. Ngayon siya lakaw. Naka-home service yun, Mikuan. Okay, di- Alas 11 mo natatumang no, home service. Pagkailan lang na mo. Oo. Kaya minsan ang nasa eh. Gani, ang akong likod. Yan. Tulong ginamo to. Kailan man, alas 11. Oo. Kaya di naman dawaton sa ospital. Meron din ako. Kung na. Pagkita na sa ko, naayon ako. Ha? Oo. Pagkaya ko mahilot. Oo. Lisod lang kung nakaganong sa matang na di na kauli. Oo. Kaya mamalik mami. Oo, ito yung ni ay na matanaw. Warak taga dito yung anak ba? Ni anak ko siya. Pakuan siya. Yung nga yung suki ni anak ko. Kita, uy. Hinalagyan mo dagan pa ulit yung dalan. Oo, may dalog kayo na. Nagsunod po ko sa bus parte pong hinaya sa bus. Okay, 40 na malay dagan. nakabangga naman gud ang basya. Mo ba? Katong ni aging adlaw nakabangga silang tao. Hinaya no eh. Namatay gud ang nang nabanggaan. Oo, yan po. Mo nang hinay na kayo silang padagan taga Colorado to lang nabanggaan. Tabuk man. Yang bas siguro nagdali kay gabi na. Toral. Oy. Dito kitang sakit sa kuwawa dito maglapok ya. Di na kabalikon ron. Mau gani akong ginun sa akong anak na balikan tao ko. Ano na siya mga balik? Hindi na ako mabalik ya. Nagkuhan akong tindahan ako. Bayan. Ay kung mabalik ko ni anak ko. Ang akong likod, di na dyan ni makaya ni anak ko kayo. Sa'yo mo sakit na. Nagka magaghilat na oy papulo. At pinalain na lawas. Muna. Jud,
Malik mo yung ani yung lawas. Oo. Na, matirang matibay rin na ba? Nakapagani usaya, mag-proceed lang kani akong likod. Ah. Ako, balik ko, kasi dito na ko mga diretsuhan. Kaya ang akong likod sakit. Kayo ba no? Nag-uli, wala na ba daot ba no? Oo. Kaya to, nag-uli nga pa. Ang uban gani, natindaot na ilang laos, so atong gyapon, balik. Tukol. Ay, may maipit niya ba? Nahipit, abugat kayo. Oo, bukat tayo. Hilak si Ting ba? Hilak na sa sasakyan na. Nahara mo ni balik niya? Hmm? Nahara mo ni ate? Hmm. Oo. Pinapapay ko yung mga apo. Magpadal lang, pagbalik. Ako ron tao isa, may nauban. Oo. Kuray talain na, kulain na. Galing mo. Okay, rag-adlawan. Oo. Kay dagang kay taong adlaw, gabi, pati ulan ako. Pag yun? Demon, pati uban. Hindi ka magpagdagan? Oo, may kainuuban. Kusog padagan sa? Adi mo kung padaga kusog sa gabi, mang. Nya ulan. Kaya nila kung sa kanin mo. Kusog. Oo. Kusog na ko padaga gabi. Hindi ba? Ang adlaw? Subi ay. Nangagkakagod na ako ah. Asa? Balong dalan diya, grabe ka ko ah. Ang balat bangin. Turo ng tagong mo. Grabe ang baha, oy. Dito, may ito sa semana. Nagabasa na kagapon, no? Ay. Sabi mo, makapas mo na yung mga tiil. Ah? Kapas matong kayo mga tiil. Ang naman niya kay mamlaba pa ko. Yung adto na ko sa tindahan kay nayo. Kita ka tong video na kung anhedrin taga-kuan. Pas mo kay kusog. Oh, grabe. Parte luhagas yung lawas. Oh. Loy kayo, kakurog na, banhon pa yun daw. Sus. Ah. Ibiyaan sa iyang asawa. Ah, na-stress. Wala na si Korta daw. Ibiyaan na. OFW, 11 years. Na-stress siya, moto. Nang-auto siya. Ibiyaan sa asawa. Yan, kag-asawa ni mga kahit. Ihatag, oy. Ibiyaan man siya, kaya wala naman siya kuhan yan. Hindi naman siya trabaho. Na, Ay, tada. tuol siya sa kuan, uwa. Sa duli. Nga, samot nagingon ana siya, at tagaan na siya duli ba. Tawa na dito, mga napasmay akong tingin ba ni anak ko. Maksyo nagod ni Konya, kanang maksyo nagod ni og kanang purupod.
Murag karon ganina, mao ni akong gibati na nangurog-kurog na. Ano sa namin agay. Ah. Agay. Nangurog-kurog na ni ganina. Oh. Ay. Ah. Ayan. Yung mga kami, pinagugod na. Ay, luab mo ko na kung kuan. Akong ginawa. Piti naman god. Anong diya sa kong likod, murag na maipit ba? Atra ba kayo ni maipit? Okay? Okay. Okay. Oh. Sa sakyan yung minibag? Sabi te, pidikap te, Ikaw, minibag. pidikap ako. Tama. Katong murag ko na magtingog, papapapapapuan na. Ah, Ang among pidikap. bapo mo lagi mong sounds. Katong pidikap kani akong bana, kaya akong apo. Dili kay gunatong sounds gani, masayaw man. Papa. Pila pa yung gasto niya na? Barato naman na yan, nasa online, 500 na tanan. Pila to ko Pero dili pwede sa minivan. Pwede ya, oy. Ha? Oh, pwede naman kaya nagamit tagadigos ng nana. Minivan? Oh, minivan. Ibutang nila, kaya naman na kuryente yan. Naman na itao din mo, tubluan mong kanan nila sa online. Hindi mo takapalos minivan. Oh, ipang kunik-kunik naman na nimo yan. Pareha ng kusina, gani. Naman po na yung relay. Naman to nagkita sa kuwan. Oh, ini gusto nimo to patingugon. Nakakapinduton. Naman to sila gitudlo pero Oh. mo nang giuso na nila ron ani nagbuhat ng mga sorbato. Oh. Man. Bata, magkatang dalan. Oh, magkatang-katang dalan. Nga nasa kagaling ihad yung kuwan ba no? Oh, nasa kaugalingan dyan nga, mutingog yun siya, tunran nimo. Yan, number 1, number 2, na may mga Oh, mga naglalaki no? lain. Na ay 8, na ay 18, ano. Nga murag series. Nagpauso mi anak Dapat ng ako bago maras naman. matulog Ano? Nagkaon na ka? Permission ba? Ikaw na.
Na, Gamay na mag-ikaon, no? Kaya gamay na magkaroon ng puhan. tulong na ko. Oh. Hindi ka kato ni Diamond Uma. Dili. Murag kanto na kung hospital ani ba ni hilak na ko. Ingon ko dahil lalaka na rito ila kuya na siya. Nakapahilot. Ya, ay nakadungdung ko niya balang gabi na ta pwede daw basta na emergency daw maadto na sa ilahan ya anak ko. Sayang ba nga wala mo kaniyari? Wala pa man yung akong debate. Kana yan, sakit, agay. Kanina din tinundapit ako, mapakok na ako, may sakit. Ay, magkuhan mong ko dito sa Hong Kong ang Oh, bitaw daghan bitaw magpa-admit gabi na bitaw. Oo. Kay kasagaran gabi gyud. Kaya mura ganig, magpakuway na yung laos ka Oh, na relax na siya. Oo, Saka ya. pa sa mapasok. Saka mapasok ka. Lain na no. Wala, nung sa Relax mga naman anak ako. ka. Pero may stroke mga kadlawon ko na. Oo, lain naman dito kaayo. Nya napi akong barang, ikapoy po, dito sa gusto mo hilot. Sa dito ko hilot ay kapoy, mo anak pa siya. Inong ko to kuyab tam, hilot ka. Ako po dyan sa paninglan. Ano naman to? Mao. Karon dili na, mo anak na po ko, hina po ko sa tindahan. Nagoy mamalit to, kung Tara saan. ganina akato na malit ko ba? Dikat tang dicer og na-display. Saman balik ko niya unsa ka oras sige mong gawas. Ay mo otoy ko. Sandali. Sunduon gyud na sunduon ta ka niya. Alas 5 medyo mo magawas ani unta ka. Naagi tayo mo sundo no. Sa iyang pa. Oo. Kaya ka na murag naminaw ra ko ba nag. Oo. Iya pa sila. Gara-gara dia, ana-ana to, gara-gara dia. Siguro nagapangayop ka ba? 5:30 kani, unsa man 5:30 alas 6 pa magawas. Lagi tayo mo sundo no. Alangan kay mo. Inig nga maminyo na. Kami niya na. Mo sakay na lang mikagpidika kay busy na jud kay kada. Manikamot na dia. Singkapot diya, yan yung madagwa ka. Kami niyo na mo, ingon na sa siya nga. Ay, kananghag. Sus katanghag pud ni mga tao. Na matay suga. Tanga. Pero kanang uyab ko niya, punitan pagkamot. Ihatod jud bisang hatod jud ay. Mao. Bisang gabi na. Ihatod ti ka, ihatod. Wala Ay pa. gabi na. Tuba din dalan. Kung maghatod ka, hindi ta mag-kiss. Ayun. Ana din na di.